Nakalimtan sa forester nga si Ronelmar Aguilar, 33 anyos, ang talagsaong kasinatian human makita sa personal ang Philippine Trogon. Gumikan sa kamabulukon ini gihulagway di kini nga daw sama sa Ibong Adarna ang langgam sa sikat nga librong gisuwat ni Huseng Sisiw. Saysay ni Ronelmar nga una niyang nakitaan kini atong tuig 2017 sa protected forest sa Dakbayan sa Ormoc. Apan karong tuiga lang siya nakahigayon sa pagkuha og hulagway atol sa ilang gihimong regular biodiversity monitoring ni atong Mayo. Din giangkon niya kapin sa 2 ka oras siya nga nagpaabot. Walay kabutangan ang kalipay nga yang gibati human nakakuha na gyud og hulagway sa maong langgam. Gidugang niya nga presensya sa Philippine Trogon sinyales nga abunda pa ang kalasangan sa daghang endemic species. Widespread siya sa buong Pilipinas, including sa Ormoc. And ang ano lang niya is forest dependent siya, so dapat sa forest lang siya nakatira. So isang indicator siya sa healthy forest. Kung makikita mo siya doon sa isang forest is pwedeng masasabi natin healthy pa yung forest sa area. So yun ang mahirap sa kanya kasi sa forest siya nakikita.